Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Arestado sa NBI Region 11 ang duha ka lalaki nga gingong nangilkil sa usa ka Chinese businessman sa Panabo City sa Davao del Norte. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ang modus operandi ni ining duha ka dinakpan, ilahang harason o hulgaon ang mga langyaw nga negosyante, labi na mga Chinese. So galing dili sila muhatag og kwarta, hadlokon sila nga arestuhon o di bakaha i-deport. Peke nga NBI identification card, pekeng NBI uniform, illegal nga baril ug mga bala. Kini ang nakumpiska gikan sa 24 anyos ug 50 anyos nga mga lalaki kinsa nagpakaaron ingnong ahente sa NBI. Nirakpan ang duha sa entrapment operation sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 11 sa Panabo City, Davao del Norte, Huwebes sa hapon. Ang duha gireklamo nining Chinese businessman. Sumala sa biktima, gipangayuan siya og kwarta sa mga dinakpan. Ugaling dili siya mohatag, ilambigit daw siya sa illegal nga droga. Pastam 15. Tapos gusto pa sila badit, mga 35 anak. Naka-MPI na sila ng mga uniform. Ginaharas ka, sir? Oo, ginapahatok ko ng to ng unsa tao. Yung unang nahimo, may sabu, anak, salok. Sumala sa NBI 11, ang sagad ginatarget sa mga dinakpan, mga negosyanteng Chinese. Doon na sa daw sila ginabiktima ng mga local businessman. Dili lang daw sa Panabo City nag-ooperate ang duha apan sa tibok Davao Region ug pipila ka lugar sa Caraga Region. Modus operandi nila, the moment that they were able to locate and identify Chinese people, pupuntahan nila, they will approach this Chinese guy and they will start threatening, harassing, and thereafter ask money in lieu for their continued stay in Davao Region so that they will not be arrested and finally deported to China. The moment that you will give to their amount, they will be collecting money from you on a daily basis or on a regular basis. We are encouraging those mga nagbibigay na mga legitimate na business to come to our office and file a complaint against the subject. Unsa ka tinuod ang allegation? No comment. No comment. No comment. Ang duha mag-atubang og kasong robbery, extortion, illegal possession of firearms ug usurpation of authority. Nagtuo ang NBI 11 nga sindikato ang nagpaluyo sa mong illegal nga binuhatan. We will find out kung sino man ang nasa likod nila and we will file appropriate charges against them. Dura say bahad ang bagong Assistant Regional Director sa NBI 11. All the ground operatives of the NBI who are making foolishness out of NBI's name, stop it. Stop. Imbisigan sab daw sa NBI 11 ni mga nagagama og NBI uniforms alang ngadto sa mga taong dunay daotang tumong. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.